Kisa ning tangad? Kuha. Si pangalan? Clara. Duty. Asa man ni dado nimo tangad? Pido. Pero pait bukas. Toledo? Oh. Tagpilang tangad ron? Tagjis. Kini mo pila kay Juan. Bali. 190. sinton Og- 120 halino na. og halino na Tagpiso mangbangan. Lusok. Pilang 190? Oh. Pila? Tagjis ang bangan. Na siyam-siyam. Tagsiyam-siyam. 25. 190 lagi. Pila edad din mo? Ano? 68 na. Imo ba na di ay nay? Mapod. 68? Si Mana Ray Kuang. Ang 12 og 2. Unsa may trabaho ni tatay? Oh, wala may trabaho na nga eh. Puro mo walay trabaho? Oo, wala may trabaho. Kana pila na tanan ko no? Si Tubinta, hot na daw. Pila na kini? Tubinta na. Isingko. Kini po, dubit 5. Pulo, siyam-siyam. Tagis bangan man. Si Tagis mang bangan. Nubinta, isingko. gikan na ni Miss Anonymous. Nya tagpila ni mong tangad? Yes, ang bangan. Tagjis ang bangan. Kunya og halino ni tanan? Tubinta. 190. Oh, hatagan tigag 200. Salamat. Okay na na. Oh. Kasi trabaho ni tatay gani. Walay trabaho puros. Wala trabaho. Mambitan, nanong tangan. Pero pagbugas. Ya, amo na ning gipakyaw imuhang kuan. Tangad. Na pa yung sukli, Jess. Oh. Okay, sukli ko, Jess. Okay. Basta, Diyan na ipliti na ko sa motor. pila man na. Yes. Jess, sukli ko, Jess. Oh, ilisan tigag ko sa gatos. Ha? Ang Salamat. 300 na natanan. Sige, Nay. Salamat, Nay. Unya. Merry Christmas. Merry Christmas. Unsa may imong isulti sa mga Salamat. Nagtanaw na to karon. ah, Merry Christmas. Kita patabangan. Kita bangan. Merry Christmas, Nay. Ha? Merry Christmas.